Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Hangyoon ko ang langit. Ay, gini babayana. Pero, maayo na lang kay nausab na. Nabutan. Maayo na kaayo ni Day Melody. Pastilan makapausab gyud ang kwarta sa tao da. Oh, uy, si Day Melody na tingali ron. Pero nganong murang magdagdali? Day, kadiyot lang, Day. Kadiyot lang. Day Melody. Oh, ay, Diyos ko! Day Melody! Day! Tabang! Day! Diyos ko, Day Melody! Susana! Tabang, Susana! Day Melody! Ginoo ko. Hoy, Susana! Ay, ginoo ko, Day Melody! Susana! Tabang, ay! Sus! Hubog Sige, ay sige ka hubog diha sa da. Tabangiin taon ko. Dadoon ta si Melody sa doktor. Kaanugon sa ticket nga wa na to tanawi. Armando, unsa ba? Kaganina pa ko nagsigig tabi, pero wa jud kay tingog-tingog. Unsa man makigbungol ka nako? Armando? Mulaos na ko sa itong nawag. No, may sulti ta. Huwag ako sa mood, Agata. At ako sa pikas kwarto mo. Unsa? Ambil akong cellphone kay may tawagan ako. Kinsa? Ang imong kabit? Tawagan ko ang akong sekretarya. Patuhuon man ko nimo. Ing nahinuon nga nagkundinar ang imong kag nimo kay wa ka madayon sa inyong lakaw kaganina. Makikita ka unta sa imong babae, unya wa may nayon kay diha ako. Mami, Daddy, nauli na din mo? Andi ko dugay mo pauli ka ron. Unta. Pero wa sa mood ang imong amahan, kay dili ka na makig-uban ako. Agata, What? Di ba tinuod? Wa diri uban ako ang imong hunahuna. Tuas sa imong babae. Ha? Nagsige vibrate mo cellphone sa kong bagay. Ha? Labing siguro ang imong kabit ay nanawag. Karon ka. Hello? abay ka. Hello? Hello, Armando. Si Lucing ni. Dali amiga pastiri kay gidana mo sa ospital si Day Melody. Hospital? Hospital. Hospital? Abay ko cellphone. Abay. No. Let her die kung unsa may nahitabo niya karon dito sa ospital. Oh, na-hospital si Melody? Asa ospital mami? To hell with her. Ambot. Ging na taga ambil akong cellphone. Ang bina... Leche! Nakontak ni Mos Armando ganina. Unsa naman? Wa na lang ta ka manawag lang. Okay na ko. Mamauli na ta. Luspad ka pagkaayo, Day, oy. Og natarantar bigan ni Susana. Motong nangilabot mis imong cellphone sa imong bag. Og akong gitawgan si Armando. Pag-abot yun nato din sa ospital. Pero, daoy, Ngano man sing, ngano ka? Murag- Unsay problema? ay kanang kuan manggod, murag babay man tong tingog nga akong nabati nga mitubag. Hala! Patay! Tana. Mamauli na tanang. Tiya, okay na ko. Bayran na lang nato ang bill. Uy, huwaton sa nato ang resulta, Day, uy. Niya naman ko to. Nagutman na lagi ko ganihan ang mautong nalipong ko. Melody Diaz? Yes, Doc. Dok, kumusta man? Unsa na resulta sa iyang lab test nga gikuha ganina, Dok? Huway angin kapalakan, Mrs.
Natural lang kining mahitabo sa magsabak. Ah, You're pregnant. Unsa? Mabdos ko. Uy, may apo na din niya ko. Kabata pa ba na akong mapuhan? unsyan. Reklamon sa kaseng. Melody? Eric, niya ka. I was so worried. Sa rin nabati ako kikal ka mami nga niya ka sa ospital. Siya ba namahan sa imong gisabak? Oh, mabdos ka? Mabdos ka? Congratulations, mister. Kinalaampingan ni mo si Mrs., ha? Ug ang baby nga ni akaron sa iyang tiyan. Melody? Oh, daghan man day kaayo ang nabala ka alang nimo. Miapas palaki pag imong amahan. Oh, Well, anyway, there's nothing to worry about. Excuse anak ninyo. mabdos ka? May anak daw niya ta? Taypa. Kisam ning guwapong laki nga niya din eh. Ining naaan nga mo'y amahan sa mag-isabak day. Oh, ako siyang anak, si Eric. Uy, guwapo. Mas bagay mo day. Hoy, sana. Ikaw ba ini ay prino sa gamay. Uy, wa kay kaikog, ha? Sunod na lang sing. Nakabolhot ang mga makina. Unsa man, o kinaba ang imong pamati? Oo, nawasan ako. Oh, Yagyakan si Melody. sige. Taon ko ng billing section aron makapaw din ta. Excuse na ninyo, ha? Ay, may mga mabdos gid nga ingon anak day maglipong-lipong. Kasuhay day kasing. Wa, pero nahibaw ko. Bani ko be. Kay kaion kay ko sing. Ganina pak yun ni na kong gipungan sing. Ang unsa ba? Akong ihi. Ubani ko kay pasaan niya ko. Pangutanan na lang god. Ay ubani na lang good ko god. Na, sige na lang oy. Mangi na lang pug ko. Tabi una ninyo day ha. Melody, Ay, kupting akong kamot. dili ka na makalikay na ako. Ako ang amahan niya ta. Dili pa. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!